Hello, what's up everyone? So for today's video is adto mi sa Dumanhog, Cebu. Is because kanang magpahiling bitaw mi guys because kanang I health issue na ako about my breast. So mo to guys, adto mi magpahiling mi dito sa Dumanhog ni Sir Puloy. And among gidala among bugoy kay koan. Amo pong ipa hikap appeal kay of course kaning ubo nga walay wala-wala. So and dala na po ni siya laag, so let's go. Dili din ni first travel ni Clip since mag-adto-adto man mi og kuan sa ona, naabot mi car sa ona, but karon nga na siya buot, this is his first time nga mulaag. Og naabot na mi diri sa Dumanhog og gabakler mi padulong sa ilang plaza guys, kay naman dito giheld ang kuan healing ni Sir Puloy. Og mauna na excited na ang tanan, especially si Cliff kay niglaag man, pero init pud lagi kaayo guys. Kuyog din na mo si mama og akong pag-umangkon, so nag-tracking rami guys kay wala man may service and oro man po ni sa mo so mauto. Nindot kayo ilang plaza guys, kay dako kayo. Og nay dakong TV, og limpyo pagyud kaayo. Og sa among nakuan na adjay bag-o diri nga na usab sa ilang plaza kay naa sila dako nga playground para sa mga bata. Dili siya private, public siya. Og mao na mi diri sa playground nila bisag no entry pa, dili pa available, dili pa pwede di mo sulod unta, pero nanulod mi, wala bitaw kabantay, so mo to nagdipaduwa na si Clip diri. Hindot kayo siya guys kay kanang dako kayo siya playground dyan na ay pang bata, na po pang dagko nga bata. Nice pa yun kayo guys, kay gibutangan nila artificial nga grass, so dili jud ka magkalapok, and kung sulod ka diri dapat magtiniil ka. Og mauna na lingaw kay si Cliff sa iyang koan, iyang lakaw-lakaw. Di pa man siya kabalong modula kay Bibi pa man siya. So, nang gabay-gabay lang sa... Dili mo koan? Di mo kama? Wala na to. Siyang. Unsi na ginoon? Kapit ta gyud. Lulo na. Maglulo na go. Ito ka. Dili man pataas ang video talaga. Weh! Ano siya lagi ba po? Dala mo suong. Dala ang mata, no? Hala? Oy, suong siya na. Yay! Suong. Oh, gwapo. Exercise. Eh, baby. Whoop! Whoop! Ah! Whoop! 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 So yan na, baby. So yan na. Woo! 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 Nakakusay na ko tayo. Sa mga adventure kay manager. Oh, dili dito ka sakay? Dili no. Ano, oy hindi naman gud sila. Ano na? Carmen, hindi tawo lang ito wala. Mas bilangan ko on isang hapon. Bibi. Ba. Shi bibi oh. Bang ba ba ba. Ada. The slight discomfort cover, two-fingered pirouette. You look more like a cross between a rookie and a pig.